Prato po. Isa si Sir Prato, sir. Senior, junior. Sir po. Junior, senior, anak. Damay prato ko nga, wabot. Oh no! Di ka dahil mi sa ano, sir? Quality of client. Eh, ano yun? Tapos, naaman goy ano karon, namin ibuhat na kanang program na ang tanang ref na na-embargo amo ipambalik sa kautang. Dayon, pero na siya bayranan niya 7,000. Wala siya. Ang bayad, 7,000 yun. Utang ni sa punsa, sa mga. Kanang mabalik ang ref, kanang mabalik ang 7,000. Oh no! Oo. Nga, buseng, gikuhan po ito, buseng. Oo. Alam niyo mo, sir? Hindi. Imbar ko dito yung mongkon niya. Pwede tayo ibalik daw. Hindi. Quality appliance, mi sir. Kasi nagkikitan ko na. Ayun, sir, namagod ang unit sa highway. Na ang unit, idala Yeah? mo. Oo. Oh no! So para sa iya? Oo, katong ref nga, ibalik. Pero naayos, ito may lagi nga bayro noon. Pabuseng. Yung so, mato ulit daw. Oh no! Sige, tuwan, mag-ilis ako. Mag-ilis ako naman. Masod ba na yung red gra dito? Hindi ko kayo na hindi pa ha? Ano dali ka namin eh? pagbati unsa siya ka thankful nga celebrate kasi mo 25th birthday karon. So, magaya pa itong bangsa. So, sir, pwede ito makahulang o kuranan. So, basi natingala ka, sir, kung kinsa mi o nganyong naabot mi dinhi. Actually, magpaila-ila sa mi. We are from Everything Surprises o Pagadian City.
Nalay usa kay special person sir nga gusto gid magpaabot sa iyang pagbati nimo kay anak kanya kay special sa iyang kinabuhi. Isa ka na no? Sabi nga ni si sir? Ano ba? Ana pa sa nasa gawas. Kailangan ko diay. Pero atong tanawon ka lang kasi nagpadalaan ni. Kay murag tanaw na ko. Murag dili ko siguro. Abi na ko bulitaw pa si sir. Ha? Ah. Wala ko ang sender man gud kay. Abi mo ko na bulitaw si sir kay ang sender wa man nagpailan na. Kuan. Hindi siya asawa. Ah, okay. Ato na saksihan karon. Kung kinsa ka nagapadala sa iya ha. Mari siya asawa yung tinood. Mga, okay. Ay, imong anak nay. Taparo imong anak nay. Ano masaksihan na pagkaroon? Kung kinsa yung center. Napunta ka ba no? Alright, sige. Ang ugangan po. Ako ng ugangan. Mother po, sige. Ano? Open. Kay, atong saksihan karon kung kinsa yung nagpadalaan niya surprise kay. Abi hindi kung bitaw yung si Sir Gani. Magani ito. Ay, bitaw naman dahil hindi kay. Kuan, batalon pa man. Okay? So sige sir, to start with, kabalo ko sir nga, na-surprise kay ka. Dayon. To start with, naatay mga, nakita naman ni mo tanan. So amo ning ipahinungol sa amo sir. Gusto na mo, dawaton ni mo isa-isa. Alright? As special gift sa sender, amo ipahinungol sa imo ha kini Ferrero Rocher Chocolate. Ano good? Sir, nawatan na sir, muna yung mga pasiuna na pagpahalipay sa inyong 25th birthday. Ngayon, hindi ko sa kompleto inyong birthday, sir. Iyan yun yung tagana sa imuha. Buti sa kanya, duha pa dyan ka t-shirt. Nilalain ang color. No? Oo. Buti lang yun. Ako idea nga, minyo na si sir. Oh, duha po ang kuan, Albertos kay. Ang center ani, duha siguro, sa ba? Wala dito kabaluan eh. So, nawatan ni sir, nakay t-shirt na ipahinunod sa imuha para imong suot-suoton every time kung nakay mga lakaw. Nawatan sir. Kinsa na din. Anas na kuha sa natin ni sir. Sige, kuha na. Ato po padawat sa imong sir kaning blue. Nai blue, din na po yung red. Kato pa duha siguro. No? Oh. Sige sir, nawatan po na sir. Oh. Muna po na sir. Dayon na po tayo Alberto's Pizza. Dapat. Kaya di mo malampak. Di mo tagaan mo yan. Ano ulan eh. Sir. Ipangbutan ng upan. Tabangi po din ninyo. Right? Kasi mo bitbit ani upan sige, tabangi. Alright? Napot tayo Alberto's gyapon sir. Duha ka buok. Para imo ginakanan. Depende po ni mo katagan po minimo. Okay, gyapon. Dayon, dili na kompleto sir kay syempre kung ate Alberto's Pizza, matukan po ba tayo wakad ng tulak. Naapot siya ipadala nga, tulo ka 1.5. Alright, dili. Tulo ka buok. Or, iba naman eh. Basta, tulo ka buok. Dayon sir, naapot tayo pinaka-highlights. Dili makompleto atong birthday, di ba? Bisa sa itong mga panimalay, dili makompleto atong birthday kung wala din tayo cake. Okay na yung cake from Red Ribbon. Gusto na mo, sir, nga. Ibutan na natin, sir. Alright? Kaning cake, sir, ipahinungod yun sa imo, sir. Pero unyo ni abrihe. Unyo tinasa. Unyo pa na abrihan sa imo kay para dili mabalaan kung kinsa din nagpadalaan ni para surprise yun pa na ito dunya. Alright? So, kanang red ribbon niya sa camera, sir, para mapicturan, makita niya. Smile po, sir. Alright? Kanang red ribbon, sir, na cake, ipahinungod na sa imo para to complete your 25th birthday. Nga na kanya ka-special, nga na kanya ka-love, kaya tagaan din kanya ang dako kayo mo bili, sinaya na nga special cake. So, karon sa ibutan na din, sir. Aside from that, sir, dili gyud nato mapamatudan karon kinsa gyud nagpadalaan kay bisan ako na curious ko. No? Nya na po siya gi-chat sa ko nga, ma'am, pwede basahan ni nga letter kay
Muna timaan nga, yan ako siya ka higugma, yan ako siya gimahan. Dayon, nakinsa ka ni no? Wala ko ikon lagi ingon nakinsa ni. Ningon siya nga, hi honey, honey man. Honey na tawagan sa iyong asawa, sir? Ha? Ano na niyo? Hi honey. Yan na siya niyo. Naghawan ako ha? Sa tinuod lang, happy kayo ko nga nakaabot ka sa imong 25th birthday. Ano siya? Ikaw na nga lang, kung anong honey mo na. Ano ka kayo Tingnan ka mo na, din? disyado ka na nga. Oo, hindi ko siya din. Hindi na itawagan sa inyong misis sir. Hindi mo honey lang, mong I love you, di ay? Klaro. Hindi siya din. Dear honey. Ano ba ito ang iputang? Ay lang na ilang kuan? Ilang sangot? Hindi na, ito yung... Yun siya nga. Happy 25th birthday to you. I wish all the best, more birthdays to come and more candles to blow. Ay, nasipet dahil ko. Dear lang, di ay lang. Lang di ay. No? Subyado ko. Happy birthday to you. I wish you all the best, more birthdays to come and more candles to blow. Stay guapo. Lapapon mo. Healthy. And enjoy your day. Murag kabalo na jud ka o kinsa ko kay hasugod pa sa una. Dalaga pa tag ulitaw. Og hangtod karon na pila na ta ka years nag-uban hilig Japon ta og love letter. Ha ha ha. I love you lang. Unta dili ka mausab bisan sa kadaghan sa mga pagsulay nga naabot og maabot pa sa tong kinabuhi. Unta walay mo surrender natong duha. Lang. Salamat sa imong pagsalig, pagsabot ug pagmahal bisan paman og 2 years patakapin nga LDR. Unta walay mausab natong duha. Og sorry nga usahay manawag ka nga dili na ko matubag tungod kay sa akong kabisi ug usahay sa puton ko tungod sa akong tumang kamingaw ug sa akong sitwasyon usab diri. Salamat kay sa imong pagsabot. Unta malipayon ka sa imong gamay nga birthday celebration na bisan wala ko sa imong tapat, akong ipa-feel nimo kung unsa ka importante sa akong kinabuhi lang. I love you so much lang ug amping mo kanunay diha tanan-tanan. Salamat sa duha ka tawo nga ako usab nga unsa ba nga si Mami Tata ug Kuya Junjun. Atong palakpakan. See you soon. Ug klaro ka diri from your loving wife, Maymay. From Hong Kong. Wala palakpakan na to. Klaro na kayo diri no nga ang iya lang nagpadala ang sender di ani mga iyag yung loving wife. So nalipay na ka, sir? Ilang day ka. Sige sir, ikon sir. Masabot din nato na sir. So nga na di ka niya ka-special sir, kay kitagaan, di ka niya akong bili. Diaw mo nang amot yung gisulod din niya ang dipaya para lang mapaabot niya sa imuha unsa kanya ka-special o unsa kanya pag-treasure sa iyang kinabuhi o sa inyong palag minyuan. So, nasayad ko sir nga mura jud kag na surprise kaayo. So dili pud ni nato humanon sir kung wala pud tay response no nga madungog gikan sa imuha. Para pud mapaabot nato din face sa camera sir para makatan-aw pud imong misis kay live. Iglantaw siya. Amo man ni siya. Bagay ko niyo, Rick. Unsa imo ikaingon sir unsa imong gibati karon? Gawas nga na surprise ka. Unsa imong ikaingon sa imong loving wife? Ginawan ko ba? Ginawa sa sir. Tabangin po dito niyo, kanataparin ninyo si sir pala, makaya na yung istorya. Sige, sige ma'am. Sige. Sa'yo may ikaingon sir, sige sir. Barong ko. Ito lang face sa camera sir.
Kabalo ko nga, luha sa kalipay, ang ibati ni Sir na nalipay na siya. Ay, nabagilak good. Dahil kami nagmahalo, kami tanan, happy birthday. Ang ni Sir, sa kalipay na. Ay, nabagilak good. Ay, sige, usa sa sila ni Sir kay. Sila sa Wala siya na kaya. Ano sa pagkagaog wish? Dahil ba, ako sige, tagaan sa tong moment si Sir na maghuna-una siya kung sa iyang i-response, no? So, kisa to mga kamag-anak din ni Sir na gusto mo hata og birthday wish kaya naman ang kinabuhi ba di ba tumabalaan, no? So, samtang ato pang masulti unsa na to siya ka special, unsa na to siya ka love, ato ihatag karon, ato sila unahon si nanay. Kasi unahon, si Papa, dali pang. Kay samtang maka-istorya pa ta. Kabalo bitaw mo no, the moment nga kanang birthday, kung ako papilion, diha ninyo isulti sa kuha unsa kunyo ka love kay kung mawala ta ning biyang kalibutan na di ta kadungog. So importante kaayo nga unsa ka kakuan. Sige. Papa, palihog ko pa unsa imo ika-wish nga sa imong anak. Sino pisan pa sa akong masamo nga murag nagsubo ba kay birthday niya kay surprisean siya sa iyahang love niya ayun wa siya masayod ba kay surprise man no yun na yun na tungod kung alang man sa kaugmaon no ako lang ikuan nga di kinahanglan nga ang giingon niya nga kinahanglan mula tayon kita nga magpaabot hantod sa iyang pagbalik. Doon naman sila doon naman may mga likong kasabutan tungod kay ang tuyo og tubong sa panginabuhi sa gawad bisag naglagyo mo ato lang isipon nga naa siya tungod kay ang pagmahal na arawan kanunay. Salamat kayo. Tatay sa imuhang birthday wish o sa imuhang pagbabati po sa imong gugma ngadto sa imong anak. Alright, kasi sunod si nanay. Nay. Kasi po makahatag ang ato ang mga bayaw. Ali, ato ikuan para mapaabot ko na to sa inyong sister, no? Makita mo din on live. Sige, sa imo ikaingon ga sa Happy birthday, Kuya. Salamat. Wish you all the best. Stay safe. I love you. Sige. Gayon. Si nanay. Sige na, ikaw nay. Ato bang sa Birthday na. Wow, sweet ato. Uy, I love you na. Gamay kay siya pero kabalo ko dulot dito sa kasing-kasing. Isa pa ikaw, inday. Mga bayaw na ito nga mga beautiful. Sige na. Ali, inday. Ali. Isa mo ikaingon. Ali, bibi. Wish ni kuya. Sige. Sige. Kiss na lang. Kiss. Oh, di ka tagaan. Sige, wala na. So kung wala na, atong ipaminawan ko ang response ni Sir, no, sa iyang nagpadala sa sender kay sa iyang loving wife. Kabalo ko nga ready na imong heart, Sir, to speak. Alright? Ako nga ito, Sir. Sige, tapangin kung nagila ko. Salamat sa imong pag-love, my nako. I love. Ano ba? Salamat sa imong pag Hindi na lang kasulti yun. Sige, sulti! Sabi ka na kung nadala ka ng asawa mo. Sige
sugad-sugad na pila ka na 25 karon pa ko naga birthday ki nga ni. Di nga ko matuyo bang kuki kong dugan ay. Nagugi ko pasalamat sa labi na sa Ginoo. Nga gitagan siya grasya nga ingani nga makakuan siya makahatag siya nako. Ug sa akong asawa. Dayon sa akong mga igsoon, salamat kayo tanan. Ug sa akong ginikanan, uganan. Salamat kayo ni ma, pa. Ilabi na sa akong mga igsoon, magulang mga baing laki. Salamat kayo sa iyong pagmahal ako. Ug sa akong asawa, thank you gigay lang. I love you lang. Naon nga, apit na ka makauli, nga dili ka mo sa nako. Namong ka pobre kay me. Karon ba ko magka-birthday o gingani? Mao gani nga, dili na ko mapungan kung kagalingon ba? Sa kong kalipay. Salamat kayo niyo tanan. Salamat. Huwag maurat ba? Ang palakpakan si sir. Nasayot ka doon nga, luha sa kalipay, dili masabot. Muhilak ba ta, mukatawa, wata kasabot. Kaya naman, nasayot gid ko, I feel you sir. Unsa ka ka-miss ni mo imong missis. And then, unsa pod ka lisod ang adjustment no nga. Long distance relationship, kumbaga. So sir, dili pa na siya mao ang among pa-surprise nga gi-suggest sa imong loving wife. Napa siya mga special harana para sa imo kay mo doon inyong theme song. No? Ano inyong theme song? O sige sir, ako ihatag sa ato ang vocalist. But before that, ipaulahin nila na itong pinaka-theme song ninyo. Nasa tayo ka ng slow dance. No? So, gusto na ko ang mga danagag, mga mama mo cooperate. No, kay birthday ba ni? Let's celebrate. Let me tell you now, all that's on my mind. For a love like yours is so very hard to find. Deep inside myself, now I'm very sure there can only be you for me. I need you more and more.
Kung dili siya Alright, so dili ko ni mao kay ato siya lingawan si sir kay naay mga dance presentation nga ato ipahinuot sa iya kay of course birthday niya karon o special day kung may tag birthday kung ako bitaw na mag birthday ko ako yung pinaka-special person na tibo kalibutan mo na nga nakasabot ko sa feeling ni sir siya ka-happy karon kaya naman talagsa na lang karon ang makamata talagsa na kung kaabot o taas-taas ang kinabuhi di ba? Buta ka pa nun sa panahon karon pero we are so thankful sa Ginoo matod pa niya ang una din ipasalamatan niya ang Diyos Gud nga hangtod karon nakaabot sa niyang 25th birthday so natin mga dance production number na ipahinuot kayo nato and mag-anak ka rin sa Like I'm so skitty, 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 skitty. Sayang, sir! Sayang, sir! Ano, pagkakit sa mga backup, sir! Sayang, sir! Sayang, sir! Ayaw na! Like I'm so skitty, skitty, skitty. Yaman sa president! salamat din ka pati sa video no masaya din ko nga ninyo dito sa gikan sa momentum niya nakahilak siya tungod kay na-surprise din siya kayo eh naman na yung pinagdatago sa sir niya maip sa bukimbot no alright tagatin salamat so sir ato siya i-open ang cake sir Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the stars to you. Happy birthday. ready 1 2 Wish ni mo, sir, sa mga adlaw. sir wish nimo sir Salamat mo sa tanan nga kuan ako maigsuon og mga ginikanan. Nga akong wish akong kan nga maayo akong lawas permente. So, salamat sa Ginoo nga naabot ko ini nga edad 25. So, salamat sa akong asawa nga wa ko kabaluoy nga ni nga kuan jud. Surprise dili ma kuman. Abi kinapog ni uli na. Ay nadala na ba ang kalipay bitaw sa kong birthday o kanang kamingaw niya ba kay dugay na pila na tuig na at kapin tuig na pila magduwa. O thank you sa tanan. Salamat eh. Labi na sa Ginoo. I love you lang. Love you tanan. Ginikanan o balik zoon. Salamat di kay salamat. Okay, so kami po sir in behalf sa Everything Surprises, Pagadian City, we wish you all the best sa imong birthday karon and I hope nga nalingaw kay kanamo sir kay gitahasan mi nga mapahatod din niya ang sorpresa and we all know nga ang Ginoo kanunay magbantay nimo dili lang sa imong kinabuhi pati sa imong misis dito sa gawas o bisan pa sa imong pamilya nga naa karon imong mga igsuon mga ginikanan mga palintihan nga ni witness sa imong birthday celebration so once again sir from Everything Surprises
happy birthday. Ato palakpakan. And to God be the glory. Alright? So, ato siya ipasuot ang t-shirt.